Dali kay init kayo unsa. Ari sa mi ma. Andiyan na basa kambo. Basa lagi. Ras-ras po disgiyan mo rapod natin mga pagka. Kay makalupad ha John. Mo message sa alas 12 na, kamaingon nga kinahanglan wa kay media na dito. Sus, yung pataan eh. Ay no, nagklase siguro sila kanina, rapod nilang bisiha pod. Unang pinadali-dali na lang man ang ijang kuan message. Dali mi guys. Atad mi sa ijang kuan. Ijang mga gamit kay magkuan po sila, mag-shooting na pod. Kanang ilang activity ba nga mag-film. Lugpad ang mga espiritu, di dalig na itong eskwelahan. Nasuko pa kay na saag ni. Bugulbul pa siya. Yun sa entrance, dito mag-entrance, wala. Dito may sa exit, wala. Pagbalik sa entrance, adi ay. Nagbagulbul. Guys, dana mi sabay guys nakauli na. Ano yan ito guys? Gipalit na. Sudan. Ang sudan dalang yung labi ba? Ini ka luto. Paboritong taong. Kani mo yung ganahan lumpia nga kuan gulay. Ug karing kuan busok. Ug pang snack namo unja. Ang putong bulanghoy. Kaya mama ang budbud niya. Ug budbud. Jare butang lamin sa akin. Di tagay ko di. Libutan nga ang sinunuban. Yun kay butang sa lamisa din tagay ko be. Ug kanang kuan guys, puso nga gisinuban. Ari day nang kaday nga gisinuban ug karing puso nga gigisa. Thank you. Suman. Thank you very much. Snack. Ikaw naman na siya una. Ginaig. Kaya gigutom na ko na siya. Tapos las 12. Dugay pa mo. Dali, may lagpad ka mga espiritu ganihan. Dinali-dali. Naligo pa gani. Dali-dali na kay... Hinahanglan ko no. Pelas 12:30 maabot na. Yo, pa alas 12:30 na abot mo dai. Wa pa. Kapit na. Bagulbulan pa may. Buka. Bagulbulan pa yung taon. Sa minta magpaabot o sa min. Di lagi diri. Ato lagi sa pikas. Tanawa. Nga pagluto ka. Wala. Pagbalik na mo sa among gituan, tura dito. Ang ganang suwawin, murang magpis na. Wala si Dita. Iya pa may kasapan kay di ko numin dito. Di lagi diri ang min. Pero sa una, pagbalik, pwede na sukuha. Tiin ko numi. Uy, klaro. Ini suwa. Ano malitis kay daghan mo di ay? Daghan tag kapilian. Pili lang kadari kasi mo si Danon man ay ginasnay sinunubang nang kare sinunubang kubasa. Nay puso. Nay kuan pili na lang kada nang sa imuhang si Danon diha. Ang siya mong magustuhan. Kaya ba kayo magustuhan na? Balik na po kasi mo milaway na kabugay. Dali kami kay istoryahon. Lawoy. Kasi kasi mo milaway ka kabugay. Kuha kayo mapilian dan eh. Paborito man niya. Lagi kasi mo ang paboritong milaway. Kamu. Buritong kamu. Maniud to ta guys. Agahon ka ng mais. Pwede ka nang duog na. Wa man gadang ang gumay kaon sa kay mais kay magpaniwang. Sakto lami kayo pare sa sinunuban ng mais. Kalami. Nangka. Maniud to ta guys. Ngaon ta guys. Buwad na lamay kuwang. Ngaon ta ninyo. Daghan ng sudan nun. Pista. Dabis jadi pare sa bagas na isang sinunuban. Sinunuban nga. Kubasa. Oo. Nangka. Nangka. Kuan guys, so kanang sabi na ba? Gusto. Gusto.
Kanta-kanta na si mama kaya man magkain. Manya mo music bro. Tipid me kaya mo music. Kuan. Si pangana? Live. Tagkuan na order sa ilang kuan guys. Sudan. Tagin si pesos ang order sa Sudan guys. Mo nang daghana. Gimong 75 daghana. Kasi klase ng Sudan. Pero mamalit na nga ikaw magluto. Gumo ang kinintos. Kuwang ra. Ang kaning ilahang lumpia, pero 20. Ang Sudan ni gulay. Ang kani, tag 15 ning order. Ang kani nga ning utan-utan, tag 10. Barato ra. Affordable ra kaadyo. Sa mga pobre. Sa Manila, kaya doon kayo dyan may nagpudyag Manila. Tag 50 ang order sa ilang Sudan, bisag ansang Sudan, 50. Munang lami o pudyag probinsya. Kaya barato ra. Diyasay, makalibre ra po ka. Nga doon ra kung kamungkay ka ng mga ganap. Nakita ang puso dahil. Siksibig ka rin may kaya. Para, pamba. Kanang, kasi pa nga ng presentable tanawon ba? Oh. Pinaliyad ah. Mura maway anak. Apa nagday? Eh. lalo magayag kuan. Gilamen, magod ko na rin jahang man. Mo magilami sa kinilaw nakanghang pati man gunang kinilaw na. Kuan siya sa luod. Di ba guys? Lamay ginang kinilaw na naay. Kuan. Ano may kong ganahan ka nga. Magpasiksog, magpagwapa, gabang-baan na lagi kay. Hindi na ganahan mo. Ganahan ko siyempre para presentable yung mga asawa tanawon. Yung lagi nga siya, di lagi sila ganahan nga. Nga sila ilang asawa yung lusyang, hindi yung pabihan ng lawat eh. Kung ba na, di man gusto siksi ang asawa kay mangita ng lain mo man ay sinusan. O ganahan ko kaya tanaw na ko, maganahan ang mata. Magluraw-luraw. Ganahan. Mag-heart daw diyang mata. Napito, bang bana, di sila musugot ng ilang asawa, magpasiksig, magpagwapa. Di bitang sagot. Ang ganahan ko. Alam mo yun ang siksi kay Rod, baka na yung makita siksi mura mag ito dalaga pa to siya, minyo na, ba? Kadung ka masawa ka, nalaan pag dalaga. Ibig sabihin, himgot pa. Di ba na himgot? Sembot. Himsog na bigot. Tegot. Ang tuwa ka. Para kang sira. Si Papa ma, ganahan po ito nga, magsige kag pasiksi sa una. Di man sukat ito. Ako proud kayo kung asawa ko na nagpasiksi yung pagwapa kayo. Hindi kuhan ba, porkit asawa na. Di lang tubos to may istorya pag mga lalaki kay manilos to. Ano na yung namurok na ba na, mura na ba mansanas. Ya, ay ta. Bahala na basta busog. Ito talagang gipang kaon pero mapadilti. Puro raman gulay-gulay. Ay, namurok na lang. Murang maglitson. Lamig guys, ang busog bisag ham. Nilamian ko. Sige, pasiksi mong asawa dyan. Sige, laag din dyan. Na ikaw holdingans na. Laing laki, insa kay mong mabuhat. Piyong na lang ko. Ang katawa mo ka. Pupiyong lang ko. Naman, nanguras ko. Ang ino, guide ko kay kabawang sa buhaton. Mga tentasyon naman dyan na. Perming nasa likod. Unang, yung mga inana, unaon ninyo, dili ninyo kagalingon. Unaon ninyo yung pamilya. Paano kayong anak sa? Kitsa kay pili yun na tunduha. Kitsa kay pili yun.
Siyempre, ato jud mo pili ang anak sa way sa job pangar piliun ka. Nasa job ka. Luoy. Luoy mga anak, luoy po ka. Kaya ang anak, dili kay lisdan. Ang bana pwede lisdan. Ang asawa pwede ilisan. Kaya nga no, nagkita ba mo, mga dagko na mo. Ang anak, gikan din na sa inyong kuwan. Dugo. Muna'y sakit kayo palandungon. Sa ubang mga, wala na may perfectong pamilya, pero ang uban na magunaw ng inana, luoy tayo. Dili sa mga nakita ko sa Oo, sa luoy, cellphone, tinuod. no? Katong upat ka bata nga, gibiyaan sa ang inahan ng abit niya, dito siya nagdako siyang papa. Kuhaon sa iyang inahan, di, kulata iyang inahan. Ang lisod kayo ay. Laban sa siyang papa. Unang usa gyud maghimo og mga inana una-unaon gyud dili ang imong kaparis una-unaon ang mga anak. Pero wa mo anak, aw bahala na ka. May anak, May kawilihan. ang anak yung usa muna ginay pinakabugat sa tanan mo kinabuhi. Pag ang anak na ayawan kag anak, sus may pamatay na lang. Magpamilya ay sentro ng Ginoo, pero may kampo na ilayo sa mga inana, ilayo sa mga pangitabo na Utukso. sugod na mo. Kujaon? Kay rami ng nasa nataanan. Kimbot ko na be, may kikam sayo sa TikTok ka be. Ipakita ko na be. Pinagiling ba? Pero may pa kung kimbot ni mo. Kinilingan bagi mo. Ay mo day. Ano ka na yun? Kuan magano. Slow mo? Si pina-slow mo magano. Nagkuha kay. Hindi mo pinakiat man. Di ka daring putos balanghoy ma? Kanarang kuan mo, di ka daring putong balanghoy. Matunawan. Ganda na. Duha ka buo. Okay. Mo bagay bang panito. Ikaw na magputong lang utay ko gamay ba. Laman man na ikaw ang basta kuwan. Oy klaro. Mga lugot mo. Wala na iti mo gikao na. Hindi naman mukti mo. Saan tagay putong balanghoy guys? Hindi nga mo kudan. Hindi rin ako anak kaon. Gusto gano ka na dinuang ang bulangoy sa dito ni dalawa sa gilid yung ang bulangoy. Parisa naman sa kinasong. Maya mo suda ng kinasong. Tapok-tapok. Dadari ka tinga, matinga ta. Oh. May kadunjun din misa. Hi guys, may to guys. Manamig paniud to guys. Panginangin sa mga madam diri kay kalimot kay sa sulod. Hubag kay kabe, haganan ko na be, hubag ka. Hubag, Asa si yung Inday. hubag? Oo, sa ganta ni mo. Kari oh. Kari ang hubag. Kari. Nang lantaw ka di. Kaya hubag ko gana. Gana mo hubag ka. Ay wag. Kaya wag trip niya guys. Yang lantaw. Paladyo ko ni mo ba kang panuway kang dako. Ubaga sa asawa ba eh? Na ba kay barter asawa sa? Pwede barter. Ibarter ko bungangira. Pero makatilaw ka gansay. Asawa nga, bungangira. Palayo mo ka. Sabi mo. Sama ko no. Nadyojo ko bigla. Kapag magbikilo, mabuwang na po ko na. Ayaw ko na kumikla. Kung dali ka di ay. Pudyo, raramo ko dali. Ikaw na ba ikaw una-una? Ganahan ba ba ba? Nananambok ka. Kaysa unang niwang ka, di ganahan. Ganahan ng kuinana. Di man ko natambok. Kuan mo guna kanang himgot ba? Himsog na bigot. Oh? Papalang mo, ulam na. Purma pa lang daan oh. Sudan na. Sige naman kang padingog-dingog. Wala yapon kay may mo din yung padingog. Ikag-ikag ka lang.
Mayabang din. Mayabang ka rin ah. Kagi-kagi daw. Habit na 6 months. 3 months na kapit. Ha? Ikag. Medyo pwede ka mamanter, hindi ka maikan. 3 months na lang. 3 months na lang ko Sige no. kang pamantayin, jadi ka makatuhil. Gaya ka. Yabang. Parang noon, nanay ka sa sampa kay daka na kuno kaso ang pa. Ano ba may ito? Antay ko. Ang taluoy. 6 months na hapit. Magantos ka kay mo na sige ni mo panungil na pahamak na yung unta. Grabe. Ako may nasisi. Nasisi ba tuloy? Oy, klaro. Hindi ka makantos, pwede mo na ni mo pikitan. Ay, bigitan. Unsaon? Unsaon? Pikitan ni mo lastik ka. Adyo gikang ikag, adyo sig pamantel mo tuloy. Ikaw rin mo kayo magantos. Luya. Luya na ko boy. Ingnon mo ko gagawin ko ni magantos. Luya, oy. Ikaw rin mo ito magantos. Di ka magsigig tanaw, di ka mamantel. Sige ka tanaw sa paa. Oh. Yung ka kung paarang lamian na gano'n ng kadako. Ah. O maikag ka. Oh, yabang nga. Mayabang ka. Tanaw. Mayabang nito ng asawa. Ano siya pwede ka matanaw, ganyan ka sige pamantay. Oh, ay. Sige pamantay. Natunaw na akong kinaon. Di ginatawa da. Parang mo dyan ni mo pa. Loy kadyo ka ng suit na ni mo ang mata, sige pamantay. Sabi, naluwi na juga na ako ba? Kaya nagsutang mata. Inana din na day. Huwag maputi ng mata. Lisot. Kuya, huwag mga talimad o ni mga mura magkagkuhan. Tanawa to des naging buwan nga wa pa ko na operahin. Lami kadyo gimuhang tanaw na gimuhang mata. Clear. Ilasa. Ay, clear. Tuwan-tuwa siya ito. Tuwan-tuwa ka pa. Tuwan-tuwa ka pa. Ay, tarang nga na yung kamera. Tuwan-tuwa pa siya, oh. Tanawa ron nga gikan ko na operahan ng suot nagmata. Ano dyan mo tanawon po. Magkatawa naman na niya pero bisakitan. Tagdi lang. Muna gingunang, di ka magantos, di ka masantos. Na, guys. Ang tara siya, ganyan mong taga, ang nasi siyang na, siplat na nga naginit, takdat ko siyang na, oh, kadogay, 3 years. Nagalabad din yung medyo mo kasabot to kasi naglabad. Sa Nuntuwa siya, wala. Hilak-hilak ko dyan kinatawa. Wala. Diyos ko. Kaluay mo kunin mo naglantaw ganina sige ingon. Diyos pa siplat na dyan na tapos kalamihan na sa na, mangusi. Nakunugang pa. Diyan na, lamig. Tuwa siya. Ako rin gimandayan. Ginoo. Diyan na muna. Lamig na sa asawa. Kuha na. Ano na? Lamig na sa asawa. Yaran na tayo nito. Sakit na kadyo mo. Ang angong magsigira mo pangi, kaya makaraos. Ang babay na tayo. Tagunta na nanan. Guys, magbabay na may kisoy. Tagunta ni Andar utokan. Magkita-kita na po tayo sa sunod na mong vlog guys. Bye-bye. Bye-bye, God bless guys. yung tanan. Amping mo sa kanunay. Bye-bye. God bless guys.